Una mo ba ang imong mga ginikanan? Nahinumdum ka lang ba kung may gikinahanglan ka? Wala ba nimo nabati ang kasakit nga ilang nahiaguman? Wala ba gyud sila'y bili sa imong dughan? Mangluod ka dayon kung ikaw badlong mo. Nasayo bang gibuhat mo og dili maayo? Kasaba lang ba nga walay hinungdan? Kay wala man nila gipaminawan ang ginikanan pagyud ang gipakasad-an. Kaya na ba nimong maghinusara kung wala nang ginikanan mo? Kaya mo ba? Gihigugma mo ba sila? Gamayng pagtahod gibuhat mo ba? Gusto mo nga mawala na gyud sila? Dili pa ba igo ang imong nakabut? Daghan kang pangandoy mao nga naning kamot ka. Ginikanan mo gipasagdan na, katarungan mo itigulang na sila. Bahala na sila sa kinabuhi nila. Kaya na ba nimong maghinusara kung wala nang ginikanan mo? Kaya mo ba? Gihigugma mo ba sila? Gamayng pagtahod gibuhat mo ba? O gusto mo nga mawala na gyud sila? Kaya na ba nimong maghinusara kung wala nang ginikanan mo? Kaya mo ba? Gihigugma mo ba sila? Gamayng pagtahod gibuhat mo ba? O gusto mo nga mawala na gyud sila? O gusto mo